Mga fully vaccinated gikan sa laing dapit nga mosud sa Cebu City di na kinahanglan nga mo presentar og RT-PCR test sa negative result apan sa maong katong wa mabakunahe o partially vaccinated kinahanglan nga mo presentar gihapon og RT-PCR test result sud sa 72 oras. Aniya ang report. Sa gipagawas nga direktiba sa batan sa mayor, gitugutan na nga makasulod sa dakbayan sa Sugbo ang mga fully vaccinated gikan sa ubang mga dapit nga moagi sa airport ug seaport. Wala na kinahanglan ang resulta sa swab test kun dili ang official vaccination card nga adunay QR code ubanan sa valid identification document or ID pag matuod nga iya ang pirma ug ang identity. Ang mga vaccination card nga walay QR code kinahanglang mopakita sila og vaccination certificate nga gi-issue sa local health office o LGU nga ilang gigikanan o vaccination certificate gikan sa DOH. Samtang kadtong mga wala makakumplito sa bakuna o kadtong wa pa mabakunahe, kinahanglan silang mo presentar og negative RT-PCR test result sulod sa 72 oras or negative antigen result o pwede sam ang negative saliva test result sulod sa 48 oras. The trust is bringing supposedly openness, and therefore I assume na highlighted na to na we also adjust. We have enough time to verify, and then if ever gani nga mo verify nga these are fake or unsa, I mean that's the gamble that they have to take, and we will file the corresponding case against them, which we already did many times already. Usa kini sa pamaagi aron madasig ang mga tawo sa pagpabakuna. Samtang tungod kay ana-ana sa ubos nga alert level ang Cebu City, giluagan na usab ang gipatuman nga mga restrictions. Ang mga nag-edad og 15 anyos pa ubos mamahimong makasulod sa authorized establishments apan adunay kuyog nga mga dagko. Hinoon, mamahimong dili sila ubanan kung ang ilang tuyo mao ang pagkuha og mga essential goods and services. Samtang gitugutan na usab ang ubang mga kalihukan ubos sa alert level 2 apan 50% sa indoor venue capacity alang sa fully vaccinated individual or 70% sa outdoor venue. Lakip nini ang mga recreational venues apil na ang mga sinihan. Ang pagpaluag sa restriction gitumong alang sa pagbukas sa ekonomiya o panginabuhian sa katawhan. Apan padayon ang pahimangno sa mga opisyal sa katawhan nga dili mo kumpiyansa aron malikay sa takod sa COVID-19. Ipadayon gihapon sa kapulisan ang pagpatuman sa minimum health standard. We will always adjust kung unsay ato ang guidelines. So ato ang kapulisan is always ready to implement whatever the guidelines. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.